Dol, wala lagi ko mo gwapa anang imong gibaligya nga rejob. Nakatisting ko ana ka usa. Tempa lang. Day Agnes. Kani mong ginamin? Amazing. Day, klaro kay na ang Amazing Beauty, rejuvenating set pampaputi kay whitening soap ang mga gamit og pampaputi ni siya. Wala man ko nagingon sa imo day kung mapalit ka ani mo gamit ka ani mahimo ka Marian Rivera ka gwapa. Klaro na to na ha. Pampahayag sa panit ni pampaputi ni day. Kalabad ba nimo ulo? Kung atong naong day, kung maumaor tag dagway day, subidahon day, ato nang dawaton. Huwag man ko nagbaligid magic soap. Wala man ko nagbaligid magic soap. Wala man ko nagbaligid aning butangan ni ka moragwan. Sa tawagan ni, tambal sa buyag-buyag. Masag na buyagan na imong naong day. Ginuok ko. Pampaputi ni. Ayaw pag-assume pag mo gamit ka ani mahimo ka Marian Rivera o kung lalaki ka mahimo kang Dingdong Dantes. Pampahayag sa panit nga lagom. Klaro na ko na ha. Labaran yung ulo eh. Marato na kayo ni. Magnilabad ba mo sa ulo? Pampahayag niya, pampahayag. Uy, inuog ko. Butin nyo eh. Labaran yung ulo eh. Kita kung di na madalag ampo atong dagway, atong himuna na, dawa atong sa galingon nga mora ginay na kaya. Di kay murag nakasala pa manoon ko ani. Pampahayag sa panit nga lagom ha. Klaro na to, pampahayag sa panit nga lagom. Kung di lang siya magic soap. Agay. Day Agnes, tugpan na ha, tugpan na. Salamat sa palit. Love you.